Maayong hapon, mga bata! Kumusta ang inyong adlaw? Naghinam-hinam na ba mo pag-ayo sa pagpaminaw o pagtanaw aron makakat-on sa atong pagtulunan karong hapuna? Pinaagi nining programa sa TV Eskwela? Maayo! Karon kay andam na mo, ako ang inyong magtutudlo, Teacher Florigen M. Amistoso, gikan sa San Miguel Elementary School, Compostela West District, para sa ikaduhang ang-ang sa Mother Tongue. Sa dili pa ko magsugod, aduna usa ako'y mga pahimangno nga angayan buhaton sa paggamit sa module. Ang mga musunod, mao ang mga importanteng pahinumdom sa paggamit ni ining module. Una, ampingan ang paggamit sa module, likayan ang paghugaw-hugaw ni ini. Mamahimong mo gamit o papel sa pagtubag sa mga buluhaton. Ikaduha, ayaw kalimti ang pagtubag sa buluhaton sa panid subukin, usa mo padayon sa laing buluhaton sulod sa module. Ikatulo, basaha pag-ayo ang mga direksyon, usa buhaton ang buluhaton. Ikaupat, obserbahan ang matinud-anong pagtubag sa mga buluhaton, hilabi na ang pag-check sa mga hustong tubag. Ikalima, siguraduhong mahuman ang usa ka buluhaton, usa mo padayo na pod sa laing buluhaton. Ikaunom, ibalik ang module sa magtutudlo kung humana ka mo sa pagtubag sa mga buluhaton ni ini. Nakuha ba ninyo, mga bata? Pagkahuman sa atong pagtulunan karon, inyong makatunan ang pagpahayag sa inyong kaugalingong hunahuna o opinyon pinaagi sa pagbuhat, paghimo o poster, pananglitan, character profile, mga balita, mga nawalang gamit. Gamit ang mga istorya base sa pagpahayag o paghulagway. Mga bata, palihog andaman na ang inyong mga lapis o papel ug abrihi ang inyong module sa unang panid. Ug atong tubagon ang subukin. Kini nga buluhaton, igo lamang sa pagsukod sa inyong nahibaluan. Andam na ba mo maminaw? Maayo! Aduna ako'y mga nagkalain-laing mga hulagway nga ipakita ug atong isumpay ang mga musunod nga hulagway sa saktong uluhan ni ini. Mga hulagway sa column A, sa unang hulagway, ikaduhang hulagway, ikatulong hulagway, ikaupat nga hulagway, ikalima nga hulagway. Sa column B, mao ang mga sakto nga uluhan sa hulagway. Sa letrang A, tamang nutrisyon. Sa letrang B, pagsaulog sa kapaskuhan. Sa letrang C, adlaw sa pagkahuman. Sa letrang D, paghatag og bili sa nasudnong sinultian. Sa letrang E, pag-amping sa kinaiyahan. Og karon, andam na? Maayo! Sige, sugdan na nato og tubag. Sa unang hulagway, unsa may gipahayag ni ini? Sakto! Kini nagpahayag sa pagsaulog sa kapaskuhan. Sa ikaduhang hulagway, unsa may gipahayag ni ini? Tama! Kini nagpahayag sa adlaw sa pagkahuman. Sa ikatulong hulagway, unsa may gipahayag ni ini? Tumpak! Kini nagpahayag sa paghatag ubili sa nasudnong sinultian.
sa ikaupat nga hulagway, unsa may gipahayag niini? Maayo! Kini nagpahayag sa tamang nutrisyon. Sa ikalimang hulagway, unsa may gipahayag niini? Insakto! Kini nagpahayag sa pag-amping sa kinaiyahan. Ug karon, kinsa man ang nakakuha sa mga hustong tubag? Maayo! Ug karon mga bata, palihog paklia ang ikaduhang panid ug atong tun-an ang atong bag-ong pagtunun-an karon na mao ang pagpahayag sa kaugalingong hunahuna. Matag usa pwede makapahayag sa iyang panghunahuna o gibati sa nagkalainlaing paagi na ay makahimo og kanta, balak, istorya, dibuho para dali nga masabtan ang mensahe nga gusto ipaabot. Apan, ang isa pa sa mga pamaagi para mapaabot ang mensahe nga kasagarang gigamit pod nato ang paghimo o pagdibuhog mga poster. Sa dili pa kumupadayon, ato usang balikan ang atong natun-an pinaagi ni ining istorya mahitungod sa Barangay Malinawon. Paminaw kamo kay aron inyong matubag ang mga pangutana. Palihog paklia ang inyong module sa ikatulong panid balikan ug ubaniko ninyo sa pagbasa sa talata. Ug pilia ang pahayag nga naghulagway sa mga uluhan nga naa sa kahon. Mao kini ang talata. Nindot ang mupuyo sa Barangay Malinawon. Hilom ang palibot. Malinawon ang mga taong nagpuyo dito ug naay preskong hangin na ilang nahanggap. Nagkasinabtanay ang mga nakapuyo dito. Permanente silang nagtinabangay sa nagkalainlaing proyekto para sa kalinaw ug kalambuan sa ilang barangay. Ug karon mga bata, tubaga ang mga pangutana. Sa unang pangutana, unsa man ang gipahayag mahitungod sa Barangay Malinawon? Tama! Nindot ang mupuyo tungod kay Malinawon. Limpyo tungod kay presko ang hangin. Sa ikaduhang pangutana, unsa man ang gipahayag sa nagpuyo sa barangay? Sakto gyud! Nagtinabangay ug nagsinabtanay ang mga namuyo dinhi. Sa akong pagpadayon, aduna ako'y ipaambit nga istorya mahitungod sa batang daghan ug kinaiya. Busa, andama na ang inyong mga kaugalingon aron sa pagpaminaw. Ug dili nato kalimtan nga aduna kitay mga pangutana nga angay natong tubagon pagkahuman niini. Andam na ba mo maminaw? Yehey! Maayo! Ang istorya, nagauluhang ang batang daghan ug kinaiya, gisulat ni Sheila S. Fernandez. Si Juan, usa ka batang nagpangidaron ug napulo katuig. Sayo siya mubangon aron mutabang sa iyang mga igsuon sa pag-andam sa ilang pag-adto sa eskwelahan. Nag-ampo siya sa iyang pagmata pagkahuman ng hipos sa iyang higdaanan. Sa dili pa siya muadto sa eskwelahan, muamin ug mananghid siya sa iyang mga ginikanan. Sa eskwelahan, nagtarong siya sa iyang pagtuon. Abtik siya sa oras sa paghisgot o paghimo sa mga buluhaton. Manghatag po siya
ug pagkaon sa iyang mga classmate nga walay baon. Sa hapon, dungan silang muuli sa iyang mga igsuon tungod kay maukini ang tugon sa ilang nanay. Ug maukad to ang istorya ni Juan. Nasabtan ba ninyo mga bata? Maayo! Ug karon, atong tubagon ang mga pangutana. Unang pangutana, kinsa ang batang naidaghan ug kinaiya? Tama! Si Juan ang batang daghan ug kinaiya. Ikaduhang pangutana, unsa ang kinaiya nga nagpaila kang Juan? Sakto! Ang mga kinaiya nga nagpaila kang Juan mao ang mga musunod. Matinabangon, Diusnon, Matinahuron, Sulundon, ug Manggihatagon. Ikatulong pangutana, unsa ang kinaiya nga gusto ni musundon kay Juan? Matinabangon, Diusnon, Matinahuron, Sulundon, Manggihatagon, nganuman. Tinuod. Tungod kay maayo ug disiplinado nga bata. Para sa inyong mga buluhaton, magdibuho ug hulagway nga nagpaila kang Juan. Ikaduhang buluhaton, himui og character profile si Juan. Isulat diha sa inyong papel ang mga kinaiya gamit ang record nga gipakita sa screen. Alang sa character profile ni Juan, sa unang kinaiya, tama! Matinabangon! Sa ikaduhang kinaiya, maayo, Diusnon. Sa ikatulong kinaiya, tumpak, Sulundon. Sa ikaupat nga kinaiya, tama, Matinahuron. Sa ikalimang kinaiya, husto, Manggihatagon. Ang inyong gibuhat mao ang nagkadaiyang pamaagi sa pagpahayag sa kaugalingong panghunahuna o opinyon. Mamahimo nato kining ipakita pinaagi sa paghimo og poster. Ang poster ay dinibuhong hulagway nga nagpahayag og impormasyon o hunahuna. Kasagarang gigamit kini sa nagkalain-laing forma, color, simbolo para mas nindot ang paghulagway sa impormasyon, hunahuna o bisan pa ang pagbati sa naghimo niini. Ug ang ikaduhang pamaagi sa pagpahayag o kaugalingong panghunahuna o opinyon mao ang pagbuhat o character profile. Ang character profile ay ang pagpasundayag sa mga importanteng impormasyon nga nagpaila sa usa ka tao o mga tauhan. Ang mga importanteng impormasyon mahimong malista diri ang pangalan, edad, kinaiya,
mga gusto, mga kalingawan, ug uban pa. Importante nga masabtan nimo ang mensahe sa usa ka istorya, hulagway o impormasyon aron mapahayag nimo ang imong huna-huna bahin niini. Akong usbon mga bata, importante nga masabtan nimo ang mga mensahe sa usa ka istorya, hulagway o impormasyon aron mapahayag nimo ang imong huna-huna bahin niini. Apan mga bata, aduna kitay mga angay nga hinumduman sa paghimo og poster. Una, ipakita ang hanay nga gikalambigitan sa tanang konsepto. Ikaduha, himo ang limpyo og sakto ang pagkahulagway sa konsepto. Ikatulo, siguraduhang orihinal o kaugalingong ideya ang gibuhat nga poster. Ikaupat, paninguhaa nga limpyo ug nindot ang kinatibuk-an. Ikalima, gamita ang saktong kombinasyon sa mga color. Nasabtan ba ug klaro ba ang mga pahinumdom nga angay buhaton sa paghimo og poster mga bata? Aron mabansay ang inyong nahibaluan niining atong pagtulunan karon, palihog abrihi ang inyong module sa ikapitong panid hangtod ikanapulog duha sa pagyamanin. Palihog andaman na ang inyong mga papel, lapis o krayola alang sa nagkalain-laing mga buluhaton sa giniyahang pagbansay o giniyahang pagtuki. Palihog, sabta ug basaha ang mga nagkadaiyang mga istorya aron inyong mapadayag pinaagi ni ining mga pamaagi sa pagpahayag gikan sa inyong huna-huna o opinyon sa paghimo o pagdibuho o poster. Ug ingon man usab aron inyong malista ang mga importanteng impormasyon nga nagpaila sa usa ka tao o mga tauhan sa istorya na mao ang character profile. Alang sa giniyahang pagbansay usa, gamit ang istorya ni Juan sa ikapito nga panid, maghimo og usa ka poster. Ug ingon man usab sa giniyahang pagtuki usa, magdibuho sa imong papel mahitungod sa batasan sa usa ka maayong estudyante. Gamita ang mga kinaiya sa istorya isip giya. Sundon lang kini nga sumbanan nga naa sa screen. Ug alang sa giniyahang pagtuki ikaduha sa ikasiyam na panid, sumala sa istorya, himui og character profile si Boyet. Gamita ang detalye nga gipakita sa screen isip sumbanan. Aron masabtan ninyo ang istorya ni Boyet mga bata, palihog paminaw kamo aron inyong malista ang mga impormasyon bahin sa character profile niya. Ug mao kini ang iyang istorya nga nagauluhang bata pa si Boyet. Si Boyet, usa ka batang nagpangidaron og 7 ka tuig. Kada Sabado, permanente siya nga magdula sa gawas sa ilang balay, kauban ang iyang mga higala. Maayo siya mukanta, ug kabalo pud siyang mutugtog o gitara. Pag-uli niya sa ilang balay, nagpatimpla siya og orange juice sa iyang mama, tungod kay paborito niya kini. Pagkahuman, mutanaw siya og TV hangtod makatulog ug makapahulay. Nasabtan ba ninyo ang mga istorya ni Boyet, mga bata? Nalista ba ninyo ang mga impormasyon bahin sa iyang character profile? Ayaw ka balaka kay hatagan ka og igong oras o igong panahon aron imong mahimo ang mga buluhaton
diha sa inyong panimalay. Sayod ako nga kaya nimo na. Mga bata, inyo nang natubag ug nabuhat ang mga pagbansay, pagtuki, aron mas masabtan pa ang atong pagtulunan. Gikan sa pagtulun ang atong nahibaluan, isulat ang insaktong pulong aron makumpleto ang impormasyon. Pilia ang insaktong tubag sa kahon. Sa kahon, ania ang panghunahuna, poster, impormasyon, character profile, mamugnaon, hulagway. Ato usang basahon ang kinatibuk ani ini aron atong matubag ang mga nawalang pulong sa blangko. Sabayi ko ninyo mga bata alang sa pagbasa. Ang usa ka hulagway nga nagpahayag og impormasyon o panghunahuna. Sunod, ang paghimo og poster usa ka maayo o mamugnaong paagi sa pagpahayag sa kaugalingong. Sunod, ang usa ka pagpahayag sa mga importanteng usa ka tao o mga tauhan. Karon, ani ana ta sa pagtubag? Ang tama poster usa ka hulagway nga sakto. Mamugnaon nga nagpahayag og impormasyon o panghunahuna. Sunod, ang paghimo og poster usa ka maayo o mamugnaong paagi sa pagpahayag sa kaugalingong maayo. Panghunahuna. Sunod, ang usa ka pagpahayag sa mga importanteng husto. Impormasyon usa ka tao o mga tauhan. Atong basahon pag-usab ang mga saktong tubag ug hinumdumi kini. Ang poster usa ka hulagway nga mamugnaon nga nagpahayag og impormasyon o panghunahuna. Ang paghimo og poster usa ka maayo o mamugnaong paagi sa pagpahayag sa kaugalingong panghunahuna. Ang usa ka pagpahayag sa mga importanteng impormasyon usa ka tao o mga tauhan. Nakuha ba ang mga hustong tubag? Naklaro ba ninyo ang mga impormasyon sa atong pagtulunan karong hapuna? Maayo mga bata! Alang sa tayahin, paklia ang inyong module sa 64 nga panid. Magbuhat og kaugalingong poster mahitungod sa mensaheng hatod sa musunod nga istorya. Andaman na ang inyong lapis, papel o krayola. Mga bata, sabayi ko ninyo alang sa pagbasa og maukini ang istorya. Si Mark, usa ka anak sa doktor og sundalo. Ang iyang papa nagbantay sa mga checkpoint tibuok adlaw. Ang iyang mama pod nagtambal sa mga taong adunay sakit. Ang iyang mga ginikanan dili perminti makauli sa ilang balay tungod kay nagserbisyo sila isip frontliners. Permisok nao ni Mark ang iyang mga ginikanan tungod kay dili niya mapugngan nga mabalaka sa ilang panglawas. Gipasigarbo ni Mark ang iyang mga ginikanan tungod kay apil sila nga nakigbisog sa coronavirus disease
COVID-19. Nasabtan ba ang istorya, mga bata? Maayo! Ug alang sa dugang buluhaton, pagpili lang og usa ka uluhan gikan sa mga kahon. Himui og poster og kolore kini. Unang kahon, likayan ang pagsungog-sungog. Ikaduhang kahon, recycling og pagbahin-bahin sa mga basura. Ikatulong kahon, higugmaon og ampingan ang mga kahoy. Kung kamo adunay mga kalibog sa pagtubag sa mga buluhaton, ayaw pagduha-duha sa pagpangutana ug pagkonsulta sa imong magtutudlo. Mamahimong mangayo usab ka o giya o tabang kay nanay o tatay o sa imong mga igsuon o kauban diha sa inyong panimalay. Hinungdumi kanunay nga wala ka nag-inusara. Kami ng hinaot nga pinaagi ni ining module o ni ining programa pinaagi sa TV Eskwela, makakat-on kamo pag-ayo sa maong pagtulunan ug nakahatag kami og dugang impormasyon mahitungod sa atong pagtulunan karong hapuna. Kaya nimo na! Ako nang hinaot nga mag-uban-uban na pudta sa sunod episode sa TV Eskwela para sa ikaduha nga ang-ang sa MTV. Kini si Teacher Florigine Manzanares Amistoso, gikan sa San Miguel Elementary School, Compostela West District, nga nagaingon, ang kahibalo nagsugod sa pagpaminaw. Dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral, sama-sama! Bye-bye!